O karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanun. Ikaw, ako. Ako, ikaw. Gikan siya sa umaabot nga may balik ining panahon na. Oh, pero wasa ko makasabot o gano'n eh. Huwag yung ko makasabot pa. Anak? Nakutaw na gilang akong utok pa. Mabuang na yung ko ini kadugayan. Nayabag siya? Ambot lang pa. Basta kay mauna iya gisulti na ako. Pa, nahadlok na yung kong maayo niya. Dili ka sa mong kwarto. Mag-isulti ko dito. Mahimong mo ingon mo nga nalisuan ko sa pangisip. Pero kung tagaan lang ko ninyo higayon nga musulti. Sige. Tagaan ka na mong higayon. Magkabuang ni istorya, ha? Pero paningkamutan na mo ni Luisa nga pamation ka. Sige. Isulti ang tanan sa imong pagkatao, Vera. Ako si Vera, nga inyong anak sa tuig 2021. Ginoo ko si Justin, ang akong apo, usa ka genius, ug nakamugna siya og link sa umaabot og sa nangaki. Ambot kun pamilyar ba mo sa time travel? Wa ko'y kalibutan, anak. Unsa man na. Si Einstein mismo, may mga theory na bahin sa time travel. Kaila ko, anak. Scientist na. Kauban sila ni Galileo. Nana sa science. Dili sa pagpanghampok, pero mura-mura nila og pangutok si Justin. So, pakaayo sa iyang mga gibuhat ang iyang mga ginikanan. Labi na ang iyang amahan nga akong umagad. Pero ako maoy misuporta pag-ayo niya. Tungod kay gusto kong mubalik ining panahon na aron makita ko kamo pag-usab. Katong akong gisulti nga gikan mi sa Leyte, dili to tinuod. Katong gikuotan mi, dili po to tinuod. Akong gituyo nga muanhi, aron makita mo. Og ang akong kabatanon nga mao si V. Time out. Time out una. Hinay-hinay lang. Mura kong nabungog sa imong mga gipanulti. Naghiskot ka ni Justin. Di ba ingong ka ni pauli na siya? Buot pang ipasabot nga ni pauli siya sa umabot. Oh, mibalik na siya sa tuig 2021. Nalungwa ka man mo, Kuyok. Tungod ni V, ako mao'y hinungdan sa iyang pagkausap. Ako'y hinungdan nga naingon na siya, ana. O gusto ko nga isetol una siya sa dili pa kumubalik sa umaabot. Nganong ikaw may nakaingon sa iyang kausapan? Ha? Wa ko makasabot. Tungod kang mix. Samot nga wa na gid ko makasabot. Unsa man gyud ay ni? Sa kinitabo nila ni Mama, ni B. Kalabad na gyud sa kuo. Mayo tagdamgol ning tanan. Aron nigbatan ako, wa na problema. Hi. Oh, hi. Di lang ko magpapang nimo ha kay. Mas magwang man ko nimo. Weirdo, no? Imagine, katubang na ko ang younger version sa akong amahan. Og ikaw, nakikatubang karon sa imong umaabot nga anak. Butang nga lisod kay tuhuan. Pero nahitabo. Oh, tungod ni Justin. Yeah, tungod yun ni Justin nga akong anak. Nga naungo pag-ayo sa science. Oh. Pwede ba may madato ini? Ha? Pwede ka na mo i-post sa social media as proof nga tinuod ang time travel. Oh. Di tingali maabdan og duha ka buwan. Milyonaryo na mi. Og gawas sa kwarta, musikat pagit si Justin. Og apil na taan ha. Ha? Kita kining cellphone. Ni-adinita na ng pictures nimo. Ninyo ni Papang. Mga pictures nga kuha sa inyong panahon.
Naa sa imong cellphone? Di ba, naato sa cellphone ni Justin? Oo. Pero sa usa lang ka pag-share, mahimong milyon-milyon ka mga tao na unya ang makabaton sa maong mga pictures. Wa ko magkasabot. Okay, pasabton ti ka ha, paminaw. Naulian ka na. Pancho, unsay imong tanaw? May diferensya siya sa utok? Tarong man siya sa akong tanaw. Sa ato pa, dito o kasi gipadulti. Ambot. Pero Pancho, nahilumdum ka atong bag-o pa sila. Ngakuwang na lang niya kumprahon ng gurot ang iya makita kay baratuhan ra siya. Kahinumdum ka, ana. Hangtod bitaw karon, ingon mangyapon siya, ana. Kita kang waldas lang sila ng kwarta. Lagi barato para niya. Huwag katong cellphone ni Justin. Nga mao'y hinungdan nga ato sila gipapahawa. Kinagduda tang espiha sila. Oh. Dili ka nga pruweba to nga gikan sila sa laing panahon. Puong pa niya. Katong atong gituhuan nga iyang panagda. Dili yun to panagda. Kay nahitabo na yun to. Mao nga nahibaw na siyang daan. Matay, Luisa. Ka-imposible ba ini mga itabuaw eh. Pagka-imposible yun. Abot lang. Pero... Magigsulti tag-usab liha, Pancho. May mga ipangutana ko niya. Kung iya ning matubag, motoon ako nga siya si Visa umaabot. Unsay imong mga pangutana, ma? Andam kong motubag. Pasensya na nga ni sangpit na ko nimo og mama. Bisan ko nagduda pa mo sa akong mga gisulti. Pero angay mong mahibaw. Gusto na gyud kaayo kong musangpit ninyo og mama og papa. Pero dilisab ko makabasol ninyo nga ngiluhan mo. Tungod kay sa pagkakaroon, mas makuwang man ko ninyo. Sige na. Sa pa imong pangutanan niya. Sige na. Isa. Kinsa ang imong mga ninong ug ninang sa bunyag? Usaray nang hugos na ako sa bunyag. Si Tia Gloriara. Kay dili pa usok ka ni ato nga daghan ang mangugos sa bunyag. Si Tia Gloriara sab gihapon ang nanghugos na ako sa kumpirma. O gikumpirmahan ko sa edad nga 12 anyos. Kinuok ko. Santisima. Si Tia Gloria imong igsuon nga maestra. Siya mo ka man nagsuon. 4 ka lalaki og 5 ka babae. Si Tia Gloria ang kamanghuran. Diyos ko, Pancho. Ako? 7 mo ka man nagsuon pa. Ikaw ang 5. Classmate mo ni Mama sukad elementary. Pero wa makahuman sa high school si Mama. Og ikaw, 2 lang ka tuig sa college. Kinsa man ako mga igsuon. O kinsang ilang mga nabana o ilang nasawa. Aber, ha? Be, makatubag ka. Nilabad ang akong sa kadaghan sa akong mga gihinumduman nga mga panghitabo. Mura kog nabungog sa kadaghan sa ilang mga pangutana. Pero okay lang. Ang importante nga naminaw sila. Wa ko nila hinginli. Wa ko nila kalisangi. Lord, ako ning gipasalamatan og dako nimo. Salamat gid kaayo. Salamat ka naminaw sila. Bisag naa pa sila sa dakong kalibog karon og pagduha-duha. At least naminaw sila. Salamat, Diyos ko. Daghan kaayong salamat. Yes, Pang. This is a great idea. I mean, people are doing anything just to get rich. O karong panahon na, ang pinakadali nga paagi mauni, ang social media. Gani ang uban, di-engage na sa online sex just to make money. Ang ako lang punto, Pang, is... Ego na, Marcia. Kung niya lang si mamang ni mo,
Di gud mo sugod ang imong idea. Pero, Pang... Ikaw na, husto na. Tungod lang sa kwarta, andam ka nga masamok ang atong kinabuhi. Nga masamok man, Pang. I mean, musika trata, makwartahan. Muapil pa maganig mga reality show, mga audition sa lain-lain contest para lang musikat. And here we have this. Ikaw na lagi ng saba. And this is a breakthrough in science, Pang. Di kagad mo nung masya. Imo gyud kong palagoton, ha? Imo gyud kong palagoton. Ma, stop na, good! Justin. Ma, stop na! Mahat-atag ka rin na si Dadilo. Ikaw dyan ang ma-blame. Paulit na lang sa atog eh. Ayaw na lang stay din sa kondo. Go home na lang. Okay na ka, Dadilo? Okay na. Okay na ko, Apo. Sige na. Balik sa imong gibuhat. Basta okay ka na, ha? Okay na lagi ko ay nagkabala ka. Okay. Alis ako. Sigurado nga okay na ka? Oo. Medyo nisa ka lang gamay akong dugo ganina. Wakay ko makasabot sa tanan yung gipalulti. Pero nagkasabot ko nga, naglalis mo, bahin ako og ni Justin. Oh. Ang boto siya nasod siyang, gusto yung hasol. Ang iyang punto nga, mailhan ko no ang gibuhat ni Justin. Maura bagod na iyang gusto. O tinood ni mailhan si Justin. O ang iyang namugna. Pero labaw sa tanan, kwarta ang iyang toyo. Huwag kong magdahom. Ngayon anak na ba di ay kakog sa kwarta nga kong anak. O di sab ko magatugot nga maapil ka ni nga tabua. Ha? Di man doon niya kalikayan nga maduhid ka. Ako, bisan kinsan lang niya ang muanhin nato, ang muimbitar nato. Samukan ko ana. Ikaw okay na ka? Nagkagubtan ka sa mga tao. Nagtapukan ka sa mga taga-media. Taga-media? Kanabang mga reporter, o di lang unya mga local media ang muanhe. Apel unya ang mga tagalaing nasod. Wa na unya tay kalinaw kung mahitabo na. Doon na pagid unya na yung mga bashers. Grabe rabakan na sila. Bashers? Mga tao nga way lingaw kundi ang manaot sa sikatao. Kay di man kalikayan nga may magduda. Di na ko ma-imagine unya ang kasamok kung mahitabo na. O di ko makatugod nga mahitabo na. Labi na nimo nga gikan sa karaang panahon. Di ka makasugakod sa kahasol unya nga mahitabo. Mong musupak gyud ko sa gusto ni Marcia aron protektahan ka. Gusto siya. Di tigali ko makasugakod sa kahasol niya. Hangtod gani karon. Mura pa maghihapon kong nabungog sa mga paghitabo. Namasin pa magani gihapon ko nga. Dam ko lang ni tanan. Hindi pa makasugakod ng akong utok. Unya punan pa unya sa gusto mahitabo si ni Justin. Mubuto naman tingali ang akong utok. Asa si Dadilo? Nigawas. May palito ko rin siya sa butika. Nag-video call si Mama. Istoryaw. Ha? Nara si Mama, Hi, hello. Hi, kuno, Hi. Ayaw ka, wow. Istorya mong Mama. Unsa man unta? Kuyog mo ni Justin, ugma. Magkita ta. Ayaw lang saba ni Papang, ha? Doon na kayong permantigid nga tuyo ni mo.
Hala, naa si Dadilo. Oh no! Hindi ay ka, Dadilo. Usa man na imong kipatanaw ni May sa cellphone. Aw, ako siyang gituduan sa ubang feature sa cellphone. Wa pa man siya yung cellphone. Palitan na to siya cellphone, Dadilo, ha? Ayaw eh. Ha? Ayaw ko niyo paliti, ana. Mahal ka na. Ug umasag ko magkinahanglan, ana. Di ba sila magamit sa akong panahon? Ayaw mo pag-usik kong kwarta. Ang cellphone ni Mamila na lang ang ipagamit niya, Dadilo. Ayaw. Ha? Nga naman? Makaguba pa lang noon ko. Basta ayaw na lang. Unya, be. Luoy man kayo ka kay waka cellphone good. Dugay pabaya kay ka makabalik sa 1981. Ha? Di pa man madali. Gusto si Justin. Sige. Palitan ti kag cellphone. Ay ka na lang kung dili kay mahal. Ayaw na lang lagi. Ayaw na lang good magbalibad, Migs. Ayaw ka uwaw sa mong self-good. Ikaw rabitaw na si Dadilo. Chuyag yun din yung duha, uy. Sa sunod mo, adto ko sa future, aron makita na ko akong self nga dako na. Oy, Justin, unahagod ang pagbalik sa 1981, ha? Ayaw unaan ng uban. Unahagod tong 1981 nga goal. O, lagi Dadilo. Ako naman good nasugdan, good. Pwes, padayo na, aron mahuman na. Hindi Dadilo, ay. Barato na. Ay, pinaman na. Tanawa, Kinuha ko. Makapaglibaw sa balhibom ng mga precious na ng mga baligya din eh. Anong ilapag kong palitan nga, di ba na magamit sa kong panahon? Pero di nilang kumusupak. Ilamang gusto. Migs! Migs! Tanawa na yun na mong gipili para ni mo. Oh, Tingalig, di ka ganahan ba? di lang ko magbuot, Justin. Kamurgo'y bahala. Mudoon na lang tani Dadilo. Dali. Oh, Daray! Oh, okay kaini nga color. Bisan unsa lang god. Sige. Miss. Wow, ninako. Justin, pila masad to? barato raman kayo to. 9K raman to. 9K? 9,000 ba? Kinuha ko. Kamahal god. Barato raman gud na. Nala, sige. Barato naman ka para ninyo. Pero ako, namarog ako malhibos ka mahal, oy. Sorry, maha. Pero di pa may pwede mo lakaw ron. Kay, gikan man minang lakaw. Gipalitan man gud ni Dadilo og cellphone ang iyang younger self. Okay. Mas maayo. Oh, sige. Matawag na ko ni magbalik, ha? Ug tudlo si Papang. Si Mixie ay, tudlo si sa ang paggamit ang cellphone. Aron sa phone na lang may magistorya. Okay, ma. Oh, nuktok. Justin! Gawas na dere. Ma, gitawag ko rin na Dilo. Sige. Bye-bye na. Bye. Justin! Oh, mugawas na ko na Dilo. Pwede mo, Sod? Sure. Dali. Andam na ko maminaw ni mo. Nituo ka na nga. Ako, ikaw. Dili ko gustong mutuo. Pero ang mga nahitabo, katong mga nakapalibog na ko, katong mga butang nga, katong tanan nga nakapalibog ni mo. Tingali, karon imo nang nakita ang tubag. Pero, kung may mga pangutana ka, sige, pangutana lang. Andam kong mutubag sa tanan. Ingon ka, tuwa sa tuig 2021 si Mix. Og ingon ka, nagikasal mo, 1998 sa iyang pagbalik gikan nga nagpalayo. Isulti siya ni mo atong hikayo na nga gikan siya sa 2021? Ang iyang gisulti na ako, nga gikan siya sa Saudi. Pero, nilabad na sa akong paminaw. Sige, maminaw ko. Ang nahitabo ka ni Adto,
nausab karon. Ha? Ang buot akong ipasabot, nausab na ang mga panghitabo karon. Dili na ni mao ang nahitabo sa una. Paminaw ha. Nausab ni tanan tungod ninyo ni Mix. Ang buot kong ipasabot, tungod sa akong pagsulti ni Mix nga kamo ang magkadayon, mao nga nausab ang tanan. Huwag yapon ko makasabot. Kining panahon na, kining pangidaruna nimo, huwag pa ni mahigugma. Huwag pa kumubati o gugma ining imong pangidaron karon. Huwag pa kumahigugma ni Migs. Layo pa kaayo. Dugay pagyud kaayo. Ni edad pa kog 30 kapin o na ko makamatngon nga may pagbati ba di ay kong espesyal para niya. Unsa? Tungod kay wa pa magpakita si Migs na ako og espesyal usab nga pagtagad. Dihang mibalik siya gikan nga nawasod sa taas nga panahon. Diha pa siya magpakitag espesyal nga pagtagad nako. Pero tungod lagi kay nahibaw naman siya nga kami nga kamo ang magkadayon. Mao nga nakapakita na siyang espesyal nga pagtagad nimo. Og ikaw, igo lang sab nga may reciprocate sa iyang gipakita diha nimo. Kun mao, unsa may padulngan ining tanante? Unsa may mahitabo nako? Unsa may mahitabo ni Mix? Sa tinuod lang, wa na ko mahibaw. Pero dili ka aking mabalaka. Sigurado nga magkadayon manggid mo kay di agog ko. Naabot ko mig 2021 nga nag-uban paghihapon. Pero dugay pa kaayo na, te. Unsay may tabo na ko sa mga musunod nga mga tuig. Unsay dangatan na mo in between na mga tuig ka. Paminaw. Naminaw lagi ko. Unsa man, kontrola ang imong gibati. Paminaw sa tambag nila ni mama o papa. Ibalik ang imong daan nga pagkaikaw. Sayo na sultihon, anak ti, uy. Kaya na di mo. Buotan ka, good. Masinabuton, mainantuson, kaya gina nimo. Ibalik ang daan nga ikaw. Concentrate sa pag-eskwela. Himo ang inspirasyon si Migs. Ipunting ang imong pananaw sa panahon nga magkita mo pagbalik og magpakasal. Nahinumdum ka? Adtong na-crush ka sa imong classmate pag first year high school? Bisan imong best friend wa nimo sultihi, di ba? Kung nakahimo ka pagtago sa imong pagbati adtong time nga 13 years old ka pa lang. Unsa nakahakaron nga 17 ka na? Ang akong ipasabot, ang pagkontrol sa imong feelings. Og bahin sa paglakwat siya uban sa mga barkada. Diba para nimo usik-usik man na sa panahon, pero karon imo nang gibuhat bisan ang pag-inom og bino. Lahi ang imong panlantaw sa una, dili ba? Pero karon ikaw mismo mo inom na. Kung nabalaka ka nga tingalig dili gyud mo makaya ang kamingaw ni Migs, pwes ni ako alalayan ti ka. Ay, makaya ra na di mo, uy, V. Makaya ra gyud na nimo. Sige te, akong paningkamutan. Ulas ta, ulas ta murag. Wa nang masuot kung utok ang imong gitudlo. Sayo na lagi ni. Pasensya gyud, Justin, ha. Saon nga, wa mo gudi sa kong panahon ang cellphone. Ihas pag taong kay ko ini. Pero, kay pao naman ka mo gamit sa kamera. Ha? Oo, saan ka ito? Ambi sabi. Bi. Kini. Black man ang screen, no? Iyon sa kilid. Kaning na sa kilid. Iyon ako, ha? Nana. Makita, ana, kana yung mga icons. Nga, imo di pangitawan ng kamera. Kini. Dara, narang kamera, Oo. Unya, imo na i-click. Click, Di ba? No, makita na ito naong no,
Di ba, selfie ta ha? Selfie, dali, pisto. Okay. Selfie ta, okay. Mo ding selfie kay picturean ang self. Tama! Sakto! Unya, kung di ka ganahan og selfie, i-fresh lang ni. Kani, i-fresh. Kini, kini siya. Nara, pwede na ka maka-picture bisan unsa. Pwede sa ka mag-video. Nara, ako'y video ha, Kani, kung picture, kining photo ang i-click, kani. Kaning usa. Unya, kung video, kani. Nara, video na. Paspasa sa di mo sulti, oy. Umbot, nakuha ba ka na kutuntanan? Suwayi da yun. Ha! Nakuyawan man ka. Nanawag si Dadilo. Tubag ka. Uwa man lagi makita iyang naong. Saan mo na ko pagtubag? Nara, kanang green ba? Kanang green. I-swipe na. Di man ka kay Bao. Ingani, Uy. Nanoon. Miss call na. Ha? Na-miss ni mo ang call ni Dadilo. Pero, don't worry, manawag na itong balik. Tubag ka na ha, kung manawag siya balik. Nanawag na tubag ka. I-swipe din yung kanang green. Sa ato pa? Wala gamit ang mga library tungod sa internet? Ay, gamit good gihapon. Pero dili na sama karong mga panahon na nga wa gyud laing source of information gawa sa library. But of course, naaman ang newspaper, radio o TV. Ngano? Di lang ako ma-imagine. Ngayon nag-abot dahil naku anak nga edad. Ingon anak dahil kumusulti. Sa tinuod lang? Bisan wa pag ako madawat tanan ako nahibawan bahin ni mo. Pero ma-attract ko sa imong sinultihan og nilihukan. Is that a compliment? Mugawas gyud nga Inglesera ka, Ay, dili mangog ko Inglesera, good. Lahi ra gyud, uy. Lahi ra gyud kaayo ang imong sinultihan. Ingon, anak gyud mo sulti ang mga tao sa imong panahon, no? Tingali. Kung tinuod man gyud nga, ikaw ako, og ako ikaw, malipay rasad ko. At least, sigurado nga dili ko looy inig kaidaranan ako. Hinoon, sosyal pa. Unsa ba'y sosyal? Ay, bugoy manggug ko. Barkada na ko ang akong apo, si Justin. O friends pud na ko ang iyang mga friends. Ha? Kuya, wagod. Sige te, sulti pa ko about sa future. Pancho, nakadungog karon. Kasinabot naman sila. Bitaw. Bayo sa noon. Nidawat na si Vinga, siya og si Vera. O Sarah? Maagin ha. May kanunay naman sila mag-uban. Hapit na lang di magbuwag. Ikaw, nagkadawat ang ka nga usang sila. Ambot. Dili ko sigurado. Ako sab. Mahimo man nga suhit tugid siya sa itong kinabuhi ba? Imposible, uy. Masuhito lang siya sa atong kinabuhi kung nakauban kita niya sukad sa sinugdanan. O sa iyang mga sinultihan, makita magid na to nga ultimo mga hitabo nga nalimta na gani na ko ang uban. Pero iya pang nahinumduman. Sa ato palagi, kumensido ka na gyud nga siya gid si V. Lisod lagi tuhuan. Lisod daw aton. Pero nituo na gyud lagi ka. Tingali. Sabi tingali, oy. Ngano ka? Si V. May ila si V sa iyang bugan. Ay, kuking na nga imong tanaw kung may ila ba sa sibira. Oy. Nayapag na. Hindi yung tanawon. Hoy, Luisa! Hoy, Luisa! Ay, yan sirit ay. Ay, kaya bagyo ba yan, bahala siya, ay. Puro bitaw siya na babae. Taho! Ay, may pagmukha akong taho. Taho, papalitan kong taho!
Makigsulti una ko ni Vera. Lakaw una ditong papa ni mo ka. Murag di palitog taho. Sige, ma. Pa! Apilay ko! Lingkod. May ila si Visa. Diring dapita. Doon ako. Ay, kinahanglan bang ako ipakita? Ayaw na. Di na kinahanglan. Iko na nga. Nisulti ka nga doon na kasab. Okay. Unsa pa may gusto nimong ipangutana? Andam kong mutubag. Ay, sabi ba na akong imog yung gitanaw kung baan ba ako? Motong idali kong palitog taho. Wasab ko butan na uy. Igo na nga nahibaw ko nga doon na sa BSA ila ditong dapita. Ngaw saman, wa nagyo kay pagduda niya. Nituo ka nagyot nga siya og CV usara. Nagduduha gyapon ka? Wa man ko magduha-duha. Kukuan lang. Lisod lang dawaton. Lisod dawaton nga tinuod ni. Nga nahitabo ni. Ako, murag nakadawat taman ko. Mura? Mura. Kay mura magdakadawat, mura sa gwa. Klaruhan na, uy. Pero, ngano ka? may pungutan ako ni Vera nga importante. Unsa may imong ipangutana? Gusto lang kong mahibaw unsa ming tuiga mamatay ni Luisa. Kalain sa nanang imong pangutana, uy, Pancho. Ay, di mangulalain. Kay kamatuuran man yun na. Usa ganito kang tuiga gikan. 2021. Unsa man? Buhi pa mi anang tuiga? Wa na mi anang tuiga, no? Dili ko gustong mutubag anang pangutanaha. Ano dili man? Pasensya na. Pero dili ko ganahang muhiskot. Ayaw na lang tubag, Vera. Lainan sa kong maghuna-huna. Nausaman mo mamatay magin ang tao. Maubitaw, nga dili na lang hisgutan. Kaya mahitabo ramang gid na. Lain na lay atong hisgutan, ha? Ang imo na lang promotion sa trabaho. Ako? Ma-promote ko sa kong trabaho? Oo. 1983 pa hinuon. Kadugay pa. Bahala na. Basta kayo ma-promote ko. May na lang. Doon ako ipabuton ng promosyon. Pilar ko ng panahon na ba? Dali ra yun kayong mudagan ang panahon. Tinuod yun na. Dali ra kayong mudagan ang panahon. Tanawa ragod ko nga inyong anak. Tiguwang pa ninyo. Nagkumidya ka? Wa lagi ko magkatawa. Ako lang kung gipaagig komedya ang kapaspas sa panahon. Wago na to damha nga karon mag-abot ba di ay ang 1981 o 2021? Kasabot na ka. Murag nakasabot. Mura sa gwa. Butang Ngano ka? Matay, Luisa. Ngano lagi? Iskusaon ako guna-una. Di yung ko magatuo. Nga ikaw ba nato ang atong anak nga mas tiguang pa nato. Haskang. Naunsa man ka diha, uy. Madunggan gani ka di Vera na. Nga gumang anong madunggan ko. Siya mga yung unang hisgot. Bitaw, Luisa ba? Pero kumedya ba? Wa ka ta mga buang? Unsa? Uy, si Bako, uy. Putaka naman tang kagyawit diha. Ngano nakasulti ka man sa daan. Di manggod. Kasi bunga rin sa atong nayabag ang hunahuna ang tanan. Saba niya, uy, Pancho. Bisan unsa namang nasod si imong otok. Tiwasan na lang imong gibuhat diha. Doon na bali ko gibuhat? Unsa ganito akong gibuhat? Wa pa magkit sila. Tungahon pa ka ko nila. Wow! Hi! Abi na kung di ko niyo tungahon da. Hi, Migs! Hi. Lingkod mo.
Nag-order na kong daan. I-serve na rin tong taod-taod. Dugay may nakasakay, hoy. Ay, problema, uy. Ang importante nga ni amo. Maayo kay ni sugot si Papa nga manglakaw mo nga kamura. Ingon man ko nga, mamalit mig kay sa cellphone ni Migs. Okay, good. So, kamao lagi ka mo gamit sa cellphone, Migs? Di pa kayo. Maglibog pa ko. May problema na. Makat-on ra ka kadugayan. Ma, asa ng food? Miss? Okay. I-serve na nila. By the way, gikan din diretso ta sabay. Hala, unsaon man si Dadilo? Ako rin bahala ni Papang. Hala. Siya man ako. Pwede pa picture. Oh. Thank you. Sure, no problem. Okay, bye-bye. Ma, ganun kahibaw sila sa akong achievements last year. Wadi ka makita sa akong gipost, nak? Akong caption late upload. Proud of my son. Ganun imo mang gipost? Last year pa man to nakadaog ko sa science quiz bulgur. Well, mga onsa ta ha. Gutom na kayo ko. Ato na ta sa bahay mag-discuss. Okay? Mga on ta. Justin, ikaw rin bahala ni Migs, ha? Yes, ma! Kinanda kong picture frame sa bongbong. Tanawa, Migs, oh. Portrait sa kasal ninyo ni Mamilaw. Oh. Pangtaon na ko inyong album, ha? Narito sa daan nga kabinet. Wait lang, ha? Wait! Diyos ko. Kami to, di be. Gikasal. Huwag ko magkasabot sa kong gibate. Oh. Ang inyong wedding portrait ni Mamang. Oh, si Justin? Tia, oh, Migs! Tia! Oh. Oh! Draw! Bukat kayo inyong album mo? Di mo makuha. Sa dakong kabinet nila nila Dilo. Pero may magupatunaw ni Mamila ini. Okay. Oh, sige. Tanaw lang mo una mo, anak, kay doon na lang ko asikasuhon ka diyot. Asa naman to akong laptop, uy? Ay, tuwara di ay. Mauni ang album sa mong kasal? Oo. Tanawa da yun. Hey. Kadugay ba? Asa man to sila? Dugay mang namalik. Ay akong tawgan. O si ako. Si ako akong tawgan. Wow. Kaingran din sa mong kasal. Oo. Gwapo kayo kadiyasa. Oo. Og si Be. Mura siyang artista din eh. Gwapa kayo si Mamila sa. Parehas mo. Gwapo o gwapa. Hala. Nihilak lagi ka. Wala ko magkasabot si Kugibate nga. Nagtanaw ini mga litrato, Justin. Sa akong panahon, wa pa ni mahitabo. Sa inyong panahon, dugay na ning nahitabo. Dili batungkad, dili katuan, dili masabot. Pero tinuod. Niya, ako gisudoong karon. Uy, hala. Si Dadilo. Hello? Wa palagi mo mamauli. Asa paday mo? Hi, Papang. Di aron sila sabay. Unsa? Nagkita mi sa mall. Namalit magod sila case para sa cellphone ni Migs. So, ako na lang silang gidadari. Tingali bayag unsa na sa imong isultin ako ha? Aiste, kang Megs. Don't worry, Pang. Ayaw sila padugaya diha. Yator dayon sila diri sa kondo. Okay, bye, Pang. Okay na si Papang. Pero wa ko'y kapakita niya nga akong pinalit. Hala. Uma. Ang casing cellphone. Don't worry. Nako'y daghan. Pili lang niya mo. Mufit day siyang cellphone. Ewan, anak to akong cellphone last year nga nawagtang, no? Napamago ko yung mga casing nga wa magamit. Okay.
solve ang problem, Migs. Justin, Ma? pwede biyaan una minimo? May importante lang may istoryahan. Oh, sure. Oh, Justin. Ayaw kahadlok na ako, Migs. Imo biya akong anak, niya mahadlok ka na ako. Okay naman na akong mama, Migs. Aris ako ha. Okay na. Pasensya na, pero di pa ko komportable. Okay ra, oy. Nakasabot ra ko nimo. O, saan itong istoryahan? Ang bahin sa kong plano nga, ipahibaw sa publiko ang bahin ni Justin og sa iyang discovery. Pero, di ba, supak man ang... Si Papang? That's why nga nakigsulti ko nimo karon. Aron ikaw na ang mo-convince niya nga muuyon na sa akong plano. O, pag yung ko magkasabot ha. Pwede mo kong pasabton unsa yun eh. Nahinumdum ka ganina? Nga may mga tao nga nagpa-picture ni Justin dito sa restaurant? Labaw pa unya adto ang mahitabo nimo. Ni Justin. If ever mahinayon ang akong plano, nga ipahibaw na sa publiko ang discovery ni Justin. Ha? Iyon ini ang mahitabo. Paminaw. Marcia. Marcia ang pangahan sa inahan ni Justin. Akong anak. Imoon niyang anak. Dili man ko maka-imagine nga doon na naon niya ko'y anak, uy. Oo, kay bata noon ka man gud kaayo karon. Kunwa ko malimot anang idara nimo. Sige pa kag-cut out og mga picture sa mga artista. Unya, scrapbook. Ambot ko nabuhat ba na nimo. Muragwa, no, kay lain naman ang imong gihuna-huna. Na naman ko'y nasugdan. Walang na ako mapadayon. Naara dito ilawom sa akong higdaanan ako gibutang. Padayon na to. Pangpawa sa stress lang ba? Pangpalingaw sa huna-huna. Naamang kay mga magazine. Tabangan ti kag cut out. Wa naman ko'y gunting. Pero habula naman. Okay. Ugma, mulakaw ko. Mamalit ko gunting og bond paper og paste. Usa ka rim nga bond paper akong paliton. Wow! Ay, dogay ka nang nangandoy nga mupalit og usa ka rim nga bond paper, di ba? Murag hapit agad ko ma-convince nga ikaw, ako. Og ako, ikaw. Wa pa gid ay gihapon ka ma-convince. Sa tinuod lang, wa ko kahibaw. Ambot. Gunitan ako imong kamot, ha? Piyungo na to atong mga mata. I-feel lang ang kainit sa akong kamot. Nga midapat sa imong kamot. Paminawa pag-ayoon sa imong gibati. Nagduha-duha ka pa ba nako? Wa pa ba gihapon nimo batia? Nga ako mao ikaw? Og ikaw mao ako? Ha? Vi? Wa ba gid nimo batia karon? Nga kita usara? Pwedeng mo gakus nimo. Nituod ako. Nidawat ako. Usara gid ay ta. Ikaw, ako, ikaw. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos nga imo nagyukong gidawat. Akong isaad karon. Mag-usab na ko. Ako nang ibalik ang akong pagkaako. Salamat. Salamat, Lord. Salamat sa technology karon. Ingon ana nakadali ka dako ang potential nga maasanso ka. Tanawa ha. According nila ni Mamang ug Papang, nilarga ka sa abroad, mao nga daghan kag kwarta sa imong pagbalik. Mao to nga napakaslan gid mo si Mamang og igrante. Pero unsaon mo niya pagkahitaboan na nga na messed up naman ang past. Instead of going abroad,
Niya ka napunta sa future. Nakuha na ni mo ang akong point? Oo. Inigbalik unya ni mo sa inyong panahon. Asa man ka kwarta? Ha? This is the only way, Migs. Ang social media lang ang makatabang nimo nga mahitabo ra gihapon ang granding kasal ninyo ni Mamang og maka-provide kaniya og good life. Pananglit musugot ko. Pananglit mahitabo na imong gisulti. Magamit pa din ako ang kwarta karon sa among panahon? Dili, di ba? Dili ka magdaog cash, Migs. Mamalit ka og gold. Ha? Gold ang imong dadon sa imong panahon. Gold na mo ay imong ma-convert into cash sa inyong panahon. Oh. Nakuha na nimo? Nasabtan ra nimo? Daan pa ko. Daan pa ko nga iyan na siyang hiluan ng imong unahuna. Pero may punto masab siya. Unsa mo tuod ako pagtuman ng akong mga pangandoy para kampi. O para ni mama kung mubalik ko sa mong panahon nga way sapi. Pero wa kay idea unsa unya ang mahimong consequences ining tanan. Di ka na magmalinaon. Mubalik ko sa mong panahon. Way magkasunod ako dito. Taas pa ang proseso una nimo makuha ang giingon ni Marcia nimo. Dili na mahitabo nga karon ipahibaw sa publiko ug madayon milyonaryo ka na. No, dili mo na. Muagi kapag daghang interview, mga pagsusi. Gani, may mga tao patingali nga estudyuhan ka. Ang uban, dudahan ka o pasakitan. Ako ang tuhoy. Ako ang nabuhi ining panahon na. Sayod ko unsa kadautan ng social media kung mo na mukaon sa imong pagkatao. Dili lang ni bahin sa kwarta o kabantog, bahin sa diskalinaw sa imong unahuna o pagpuyo. Sad lagi ka. Oh, nilabad na sila kung Naman may pain reliever. Di na madagtambal skit sa ooy. Oh. Ikaw, Justin, suhitom dyan ka sa social media, bisan bata ka pa. Kung sa'yo mo'y kasulti sa plano ni mama ni mo? Ganahan ko. Kay gusto mong kumusikat. Unya, gusto sad ko daghan og kwarta. Mo ba? Oo, pero maminaw man yun ko nila ni dadildog mamilagod. Sayang lang, wa si Mamila din eh. Oh. Napa lang si Mamila, wa unta ko'y problema. Sa iyong paminaw, kung niya pa siya, kisi yung dapigan, si mama ni mo o ako? Ang bot ko ipasabot, si dadilo ni mo. Ha? Unsay dapigan? Kuan, kisa iyang dapigan ba? Kinsa iyang... Suportahan. Oo. Aw, ako gyud. Kami go'y partners. Suportahay baya ming duha. Mao ba? Oo. Love man kayo ko ni Mamila. Ug love sad kayo na ko siya. Ay, na-miss na ganin ako siya. Ako sad. Gimingaw na kay ko niya. Ni Mamila? Oo. Ang buot ako ipasabot. Si B, maungat dalian na guman ang imong trabaho, ha? Katubang sa pag-time travel, dalian na to. Aron makabalik na ko sa among panahon. Nakabantay ka, Pancho? Sunsa man. Ang duha ba? Sila si Vera og B. Diba usa na malala sila? Tarong gud diha. Bisag usara na sila. Duha baya gid sila. Ay, pastilan. Mura naman tagdayabag ini. Duha sila pero usara. Usara sila pero duha. Ay, pagkalabad. Basta kay sila. Nakabantay ka. Nga di na sila hapit magbuwag. Bisan sa pagkatuog, magtupad na gyud. Oo. Ang kuyaw anak kon mahimo na gyud silang usa. Unsa ipasabot nimo ba? Kana bang
masagol na lang yun silang duha, kung mahimo lang yung usa, sige silang kuyong, sige tupad. Ang kuyaw, kung suyupon sa usag-usa ang ilang mga lawas, kung mahimo na yun silang usa kalawas. Imposible na basadaan ang imong gisulti, oy. Mura naay misteryong nahitabo. Lisod na ng tuhuan. At oon sa galay tawag, ana. Pantasya, kana. Kinidig ni tabo ron. Di ba ko din posible? Katuhuan ba ko ni, ha? Di ba ko din murag pantasya? Pero nahitabo o nahimo ng posible. Mao nga, kana kung gisulti ni mo, dili imposible nga mahimo ng posible. Na, unsa naman ang imong gipanulti, oy. Di ba ko sakto? Ay, sakto lang, Kika. O galuoy sa Ginoo, wala sa guding taon magpapadlong si V. Sa'yo nang mo pauli. Og si Vera, kanunay nga mag-apong niya kung magtuon siya. Maunay na kayahay ni V karon. Kay mag-una na siya kanunay sa mga pagitabo. Kay iya lagod ng giagian. Pero Pancho, pananglit ka ng mga leksyon. Mahinumdum pa ka siya unsay manggawas sa test? Bitaw, no? Di na sa tingali, oy. Idara na sa baya siya. Pila na katuig ang milabay, di ba? Mausabihin noon, natayan na sa tingali siya, uy. Mao gyud. Tana sa kusina na. Ato silang tabangan. Uy, paingon sila din eh. Ako ino si Vera, ha? Nga imo siyang gilibak. Unsa? Digi ko mapulan og tanawin ng litrato sa mong kasal. Dili na kayo nipis ang akong naong din eh. Pila na ako edad ini? 30 plus na ko ini. O di ay. Ug si B, di na kayo siya bata din eh. Hingkod na gud ang iyang barog. Kagwapa niya. Murag wa man na nimo ibuwag ang litrato. Oo. Di ko pulaan magtanaw. Ako sab, di ko pulaan magtanaw na. May isulti uta ko nimo. Unsa man unta. Nahibaw ko nga musupa ka pero nagahukom na ko. Nakahukom nga unsa. Ingani ni siya. Na, pagkataon yun, di. Ay, sayo naman di ay. Ay, uy, sayo na. Og ang nindot pagyod, kung maluto na, og imo nang matilawan ang imong linuto, nindot yung kaayo imong feeling. Oh, ngano ka? Uy. Murag, wa naman ko kinahanglan na diha. Tawagan niya ko diha kung nangaon ha. Kamo na lang din hiha. Ay, tana Pancho. Tara. Asa man ta, ha? Bisa. Ganahan kyo kung maminaw ni mo musulti ay. Labi na sa gula ni mong English. Sosyal kyo ka paminawon. Di lagi na sosyal, uy. Ingon ini na gyud ang among mga sinultihan. Kahibaw ka, ang mga batanon sa 2021, di na gani makasabot sa ubang mga words nga binisaya. Bisag numero, di kasabot. Unsay numero ba? Pananglit ha. 72. Ambot pila rin makasabot, ana. Oh? English word ang ilang masabtan sa mga simple nga butang. Pananglit. Mupalit sa tindahan. Diharagod sa mga gagmay tindahan. Tagsa na kaayo ng mulitok ug usa ka gatos. 100 gyud na. O di ba kaha 200 and so on and so forth. Or 1,000, 2,000. Wa na kaayo'y mulitok og libo, gatos, wa na gyud. Samot ang mga centavos. Na, mura na nagway bili ang mga centavos. Uy, mao ba? Hala no? Oh, ikaw na sad oh. Tingalig, dili na ko makamao. I-try, good. Sige, akong i-try.
Unsay mong ipasabot nga musuway ka. Ako suwayan ang social media. Nagkasulti ni Justin. Ingon pa niya, kung niya pa kuno ang iyang mami, iyang mamila, musuporta gini niya. Walang musulti si Justin nimo. Pero nangandoy siya nga mainila, musikat og magkabaton og dighang kwarta. Kay gihiluan naman siyang inahan ng iyang unahuna. Nganong di ba natusuwayan? Nagkadesisyon ako nga tandoon ako si Marcia. Pasensya na. Hinaot nga imo ko nasabtan. Unsa? Wa kagid masayop sa imong desisyon. Okay. Unahon ako pag-post ang bahin sa discovery ni Justin. Isunod ra unya tika. At alam ko ng tan-awon on si reaction sa mga netizens. Sige. Tanawa ha. Mao ni akong account. Mao ni ang akong profile. Kini siya, mao ni gitawag no wall. So, kakita ka ini? Oh? Kakita ka ini? Now, what's on your mind? Dayon sa upos, na ay live, photo, o room. So, i-click din akong photo. Oh? Kakita ka ha? Pag-click na ko sa photo, automatic dayon ta nga napunta sa gallery. Kining daghan nga mga pictures. Magpili ko ini. Picture ni Justin nga solo. Then picture niya nga kuha sa downtown area. Ang old downtown area. Saan na ganito? Niara. Okay. Kinilang unang duha ka pictures. Mao ni akong i-post. Tanawa ha. Og ako nang gi-click ang duha. So, naay number 1 og 2. Meaning, duha ka pictures ang akong i-post. So, kakita kay ning word na next sa upper right corner. Ako ning i-click. Kakita ka? Ngayon ang duha ka pictures sa akong wall. Oh. So, naa sa ibabaw sa picture. Say something about this photo. Ha? So, ako ning i-click ha. So, nakita ni mo nga igawas ang keypad. So, ako nang i-type ang caption. Time travel is real. Oh. Ay, time pa. Di na lang din yung mga pictures ang akong i-post. Uy, ang video na lang ti ay. Naamati video nga nag-vlog si Justin Kuyog ka og si Mamang. Open space gani ang inyong nahimutangan. Bebe, i-discard din ako. Kato na lang yun ang video kay mas makakreate og impact. Balik na sa gallery. Pa? Oh, ay ba si Vera? Natog na. Gikapoy tingali tutor na ako kay nakatog magsayo. Nagunsa man ka dinis kawas. Sige magkaghangad sa langit. Maramang kag si Justin sa una pa. Nahunahuna lang ako ba? Usa kay dagway sa 2021 nga gigikanan ni Vera? Oh. Labing siguro, wa na mis mama ni mo alang panahon na. Papa ba? Tinuod bitaw. Labing siguro, wa na gid mi alang panahon na. Ayaw lang ko naguna-una, apa. Ang importante, ang karon. Gusto sad unta ko nga makakitaan ang panahon na. Gusto ko nga moadto dito. Pa! Bisa na wag ko magatugkad kung giunsa. Kung ngano nga nakahimo pag-ani si Vera ining panahon na. Di na ko kalikayan nga. Gusto sab ko nga mag-atos panahon na iyang gikanan. Dili na lang ko kakapaabot pa. Nga moabot ang panahon na. Di naman ko kumaabot ang panahon na, God. Wata ka siguro pa, uy. Sigurado na. Ako mong gising pagutan na. Kung naa pa ba miyan ang panahon na sa mama ni mo. O siyang tubag. Di mo siya gusto mo isgot. Oh. Mo na nagpasabot nga wa na gyud miyan ang panahon na. Pa, kahilakon ko. Unsa man ka? Nana mo ginang kinabuhi. Bisan pa. Dili mo ko ganan mag-isgot, be. Hala, nanta mag-isgot. Pero gusto ko moadto dito. Gusto ko makakita unsa ni dagway sa kalibutan ang panahon na. Yes! Yoo-hoo! Wow!
Migs! Migs! Tanawa! Dadilo! Woo! Dadilo! Almost 1 million views dahil akong video nga di-post ni Mama! Woo! Woo! Mao ba? Lipay na kay mo, ana. Ngano, Justin? Usin na ito mo? I-close na lang door kay huwag malipay si Dadilo. Oh. Si Dadilo yun, uy. Kaya nga naman, Day. Usin na ito mo nga, nisingit pagkaganina. Bitaw, Migs. Tanawa, tanawa. Oh? 989K na ang views sa itong video ang i-post. I-post ni Mama. Abit na mo 1 million. O niya? Kato kong giingon ni Mama ni mo. Yung musikat na ko. Kung maapil na ka, unya, magkakwartar tagdaghan. Mao ba? Oh! Dalion na itong kuan ba kining akong gibot ba? Ato na dalion kay for sure. Interviewin ko. Ug daghan na mangutanan na ako. Kinahanglan na ako ika-present. Oh, uy, si Mama! Dadilo, anong di man kahapit para na ako nga interviewin ko? Makita na ko sa TV. Daghan na kayo kong fans. Ano man ka, Dadilo? Human akong musulti sa akong mga katarungan. Kinahanglan pa ba nga akong balik-balikot? Ha? Sige. Congratulations. Natuman ang imong gusto ug ang gusto sa imong inahan. Pero nung kang inyo kong iduhig iniha, ayaw ko ninyo iapil-apil ini. Ayaw ba yan? Pero Pang, kinahanglan nga magpa-interview ka kauban ni Migs. Aron dili ma-invalidate ang among claim na siyang imong 1981 self. Via Zoom pitong interview? Bisag unsa pa na diha basta kay di ko magpa-interview. Pang? Daan na tikang gipasidanan ini, ha, Marcia? Daan na tikang gipasidanan ini. Pang, bisa na lang para ni Justin. Please, Pang. Basta kay dili ko. Dili ko. Papang sa doy. Kaproblema ini. Okay, sa Dadilo. Ngano, Day, ako na lang. Di man kay pwede mo gutay accuse nga scam niya itong gibuhat. Nga ikaw gibayran lang. Basta. Naam ko'y daghang ikapakita ang ebidensya. Na ako'y ID sa trabaho. Na ako'y SSS ID. Na ako'y postal ID. O murag, naapa mo ko'y mga resibos kung pitaka. Migs, ining panahon na pwede na magbotbuhat anak tanan ni mo gisulti. Gawas lang kung doon nagimuhatag og panahon nga i-authenticate ng imong mga ebidensya. Doon na tingali. Oo. Pero mas maguna ang mga basher nga kusog mo, Judge. Ma, focus na lang ta sa akong time travel link. Pero mas mo catch mga good attention if si Migs ang atong tagaan sa focus, Justin. Mo follow ra mo gid ang mga ma-interested sa time travel ba? Tabangi ko ninyo, ha? Tabangi ko niyo convince ni Papang nga magpa-interview. Ma, anin na lang, ma. Human naman kung interview og solo, no? Kami na lang unang duha ni Migs ang ipa-interview. Later na lang si Dadilo. Okay. Ingon anak na lang una. Kamong duha na lang una ang sunod nga magpa-interview. Ay, oh my God. Kadagan sa bashers. Unsa na? Pero okay ra pang. Dili na lang ako basahon nila mga comments. Ang importante nga nag-viral ang mga video sa interview nila ni Justin ug Migs. Ay. By the way, nakasulti na ba ko ni mo pa nga naka-income na ko sa mga videos na akong gi-upload? Mayo. Og ni ako karon para ihatag ni Migs ang iyang share sa akong gisaad niya pang. Bahala mo dahil. Kamoy pagkatubang. Si Papang gid, uy. Maura na imong paliton. Oh, kinilang, mga mahal kayo. Naman kay Manny. Sige lang, ako lang tigo mo na kong kwarta. Kuripot man di ka. Ha? Uy, ako ba nag-viral, oh?
Justin, kita-kita na sa mga tao, oh. Hi! Scammers! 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 Oh, Dili ba may scammers? Scammers mo! Scammers! oh. Aray! Nausawan mo. Nga naman mo. Oh, dali, Justin. Dagan! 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 Oh. Unsa na? Unsa na akong gisulti? May gani, kawa mo unsa. Way daw tang hitabo ninyo. Unsa kay kasulti sa mga laki ni mong inahan ining hitabuan, Justin? Ano si Mama? Akong gipaan, eh. Oh, God! God! Salamat ka nakaabot ko din eh. Naunsa ka ma? Oh, ngano ka? May mga tao sa may entrance ni condominium. O sa may lang toyo? Si Migs. Ako? Pero nganong? Tuan na lagi. Mao na gani. Bago na gani ni silang gihara sa mall, naanasad na. Pang, ikaw lagi makatabang aron mahunong ni. Ako nasad mo nga sulod, Marcia. Imo gyud kong iapilin eh. Pang, wala ang makasupport sa claim ni Migs, kung di ikaw lang. Kun. Tubaga ang telephone, Justin. Okay. Hello? Oh. Wait sa ha. Ma, taga-admin na nanawag. Padtuon ko no ka. Lain na sa ning problema ron. At tubanga dito, Marcia. Nganong nisigar man na imong mata? At tuwa dito. Gipasidan na natin kang daan ini, huwag kang mapatuo. Pues suluhan ng problema. Oh, suluhon? Oh, tanawa na gitong imong inahan, Justin. Dadilo, please be. Pa-interview na lang. Otro kasab. Nga numandag magpa-interview ko. Di na magduda ang mga tao. Ha? Kita mo imo provide og dugang security nga mo imo manage sa mga tao nga magsamok-samok unya dinhi sa kondo. Ambot. Ambot kung sapay ako ikasulti. Pang, Imo na sang ipugos na ko ang interview. Pang. Pabalikan lang ko sa kong panahon, Justin. Dalian na imong trabaho. Palihog lang. Dili pa ka pwede mo balik sa imong panahon ngayon ini ng sitwasyon. Ma, samok ka na, uy. Dalian na imong trabaho, Justin. Aron magkabalik na si Meg sa tuig ng iyang gigikanan. Di pa lagi pwede, Pang. Ayaw pagbot, ha? Ayaw pagbot. Ikaw na ba'y naghimo ining kabgubot ro nato? Nakakall na sa attention sa mga agency sa Sayan ang bahay ni Justin, Pang. Anytime from now, doon na niyo mo conduct ang investigation bahin sa authenticity sa iyong discovery. Og dili mahimo nga wa si Migs. Di nagyuday ka mabangbang no, Marcia. Unsaon man pa nga nasugdan naman ni. Wala ni atrasay. Maapilaw niya pa nga ni Justin sa hanay sa mga great scientist. Di ba di ka malipay, anak, Pang? Dadilo. Pang, nakasabot ko sa imong concern, pero ka nagkahasol, part na sa process. O gamay ra kaayo na ako ni Tantis makabuot unya ni Justin. Og dili lang ni garbo sa akong anak. Kung dili garbo ni tibuok natong pamilya. Kung niya lang si mamang karon o banato, nakasiguro ko nga muuyon siya sa akong kisulti karon. For sure muuyon gid siya. Grabe gina yung utok sa akong apo sa tuhod, no? Ay, oo. 1 in a million si Justin. Dili siya sama sa ordinaryong mga bata. Diin sa maliwat tong bata, Aw na ko, eh. May pagkasayantist ba ako? Papilasan ko ninyo, oy. Oy, sa'yo man lagi ka. Suspended ang klase, ma. Doon na may faculty meeting, good. Sige, pagilis tayo. Okay? Gisingot imong likod, oh. Ay, kadiyot sa... Tanawa sa ninyo, oh. Kadiyot, ha?
Unsa na? Eng! Akong mga test papers. Uy, perfect tanan. See? Naana sa newspaper ang imong naong Migs. Agad siya sa social media. Oh, apil di ko si Dadilo. Maayo gani kay nisugot kid kadugayan si Papa nga magpa-interview. Pero, di na siya mo basta-basta magkagawas-gawas. Kami? Apil man gud ka. Pero, temporary naman ang akong pagpuyo ng panahon na. Sa madugig sa madali, bubalik ako sa kong panahon. Okay ra, Migs. Ang importante nga na-prove nato nga legit ka ug ang time travel link ni Justin. For verification pa man gud gihapon ma. Pero gi-pick up na sa tanang media outlets ug social media. Apil na mga international scientific agencies. Good news ba na? Good kaayo. Basta ha, chill lang gid, Migs. Ang tanan na to gisabutan, mahitabo ra. Oh. Unsa na? Happy ka ra sa imong nakita? Kadaghan ining gold. Mao niya niyang imong dadon sa imong pagbalik sa inyong panahon. Diyos ko, di ko katuoy ni. Kuwang pa kaayo ni Migs. Barato ba ang gold sa imong panahon? May karon kay dako na. So, kinahanglan pa ni nga mapunaan. Sige, mag-agad lang yun ko nimo. Okay, way problema. Gimingaw na sad ko niya. Nahinumdum na sad ko ni Migs. Ako ipasalig nimo. Di ko mangitaglain. Layo kaayo ka, Migs. Naa ka sa laing panahon. Lisod kaayo nga makakommunicate ta. Bisag suwat, dili mahimo. Mao nga ikaw na lang ko sa paghandom nimo. Ikaw lang ko sa paghandom. Mix. Kahayag sa langit. Kadagan sa mga bituon, kahayag sa buwan. Mausap ka dito sa mong panahon. Daghan sab kang bituon, kahayag sab kayo ang buwan. Kumusta na ka siya? Sama na ko. May bati sab ka siya kamingaw. Bisag dili sa uyab ha. Ayaw ba ako taglain ha? Kainusinti pigit siya kumahal. Huwag ang yung kainusinti. Maugin ang hinungdan yan ang miyanhi ko ining panahon na. Bisan sakit, bisan supak sa kong kaubuton. May palayo ko. Gipilit ako magpalayo. Pero di magkasahan niya. Kinahadlo ko nga niya ko magkapagong sa kong labihan ng gibati para niya. Mahal man kaayo ti Migs. Mahal sab ka iti kami. Ug andam kong wantos para nimo. Andam kong wantos. Ang tuson ako ang kadugay. Ang tuson ako ang kalayo. Ingon na anak na kakamahal. Mahal ta kay ka. Mahal ta kayo ka. Wag yung ko magtahom. Nakuyawan gani ko. Ani na lang. Ayaw na siya tagda, okay? Di ba lain sad kung dili na ko siya tagdon? Nagtinarungkot siya. Buot ni mong ipasabot. Okay rin ni mo nga may mangulitaw ni mong lain. Gusto lang sa kong musuway nga doon ay manguyab na kong lain. Di lang ko na kusugton. Sama ra nga nagluib ka ni Mix, ana. Di lagi na kusugton, te. Unsay imong bation kun dito sa giadtoan ni Mix. May laing babae nga entertainon si Mix. Dili, di ba? Mao nga bisag suway-suway ayaw buhata. Ako na ba itong natando? Muanin na to siya karon. Bi, nangita ni mo! Siya na kita. Ato ba nga kay naa naman na? Pero prangkahi ha, sultihi nga wa siya'y angay lauman ni mo kay magmadre ka. Pahuman na sa kong katawa ha. Kana, okay na. Mao ba? Lagiti, nakurat gani ko sa iyang tubag. Uy, ngayong mo. Kaaligregod niyo. Ay, katong iyang bisita ba? Nanguyab man to niya. Ha? Uy, Pero akong giingnan ma, nga dili ko manguyab kay magmadre ko. Ingon bitaw na siya nga magpari na lang sa kuno siya.
Mao ba? Lingawan nila, Kapila po to, Ay, may nasugatan kang batanon nga gikan din, he. Kanang nag-t-shirt og puti. May nasugatan kong taso nga daw. Oh, mao to. Kay, ngano... Sakit na kong lugan. Diyos ko, pa! Vera ko sa ipasabot ini. Laon sa manis si Pancho. Dadoon na to siya sa ospital. Dadoon dayo na to siya. Diyos ko, tingali kung sa mahitabo si mong amahan, be. Nagsigira ba siya hisgot o kamatayon ini mga miaging mag-aadlaw? Sige, bitaw kong badlong niya. Di ba ikit paminaw? Doon na giandam nga room para ni Papa. Vera, sulti na lang daan. Unsa may mahitabo ni Pancho. Ayaw ka balaka, ma. Layo pas ending si Papa. Bitaw. Gipagaan lang nako ang inyong gibati. Dili maunsa si Papa Pancho, uy. Way daotang mahitabo niya. Ma-okay na siya. Mao nga kamo, kalma lang mo ha. Ayaw gid mo pagpanik. Yuhu! Kanay sa tong car na dilo! Ayaw pala bigpag sa udagan, Marcia. Hinay na magod ni Pang? Migs! Wala kay diyong tingog. Okay na ko. Asa man da ita? Atong isuroy si Migs sa mga nindot nga suruyanan din hipang. Mura mo na siya piniriso sa kondo. Huwag pagin siya makalingaw-lingaw. Sige masagod may suro ni Justin. At tas mga lugar nga wa pa nimo maadto. Basta kay malingaw ra lagi ka. Oh, Nindot no! kanindot. Asa man yung dapita? Sa Mactan. Oh, ingon na din ni kanindot ang maktan? Katong tulay nga atong giagian? Mauto ang sikan Mactan Cebu Bridge. Kalahi na. Kadako na gud kalainan. Dako na gyud kaayo. Layo na kainis Mactan Island sa 80s. Labi na sa 1981. Mura mo kong nias laing nasod. Oo. Kung itandi gyud nimo sa panahon nga imong gigikanan, layo na gyud kaikag na abdan. Kung niya pala unta siya, malingaw sa unta siya karon. Sibi? Oh. Pero si Bira, sige na mag-anhe. Ang batanon nga Bira, si B. Maori lagi. Pero unsaon man, tuwa man siya sa laing panahon. Mangutana ko. Unsa man unta? Mahimo ka na to siyang dadun ining panahon na kung galing mahuman na ni Justin ang iyang gitrabaho. O kayo! Basta mahuman na lagi niya eh. At doanhin na lagi ta pirmi lagi. Mabitang tiwasan na na. Aron dili na kay puro istorya lang. Si Marcia. Hello, Marcia? Hello, Pang? Naamos kondo, Pang? Wala mo manglakaw? Ay, nga naman unta. May nanawag magod na ko. Taga-health department. Nga naman, usay tuyo. Mauna ni. Mauna sad ni. Di ba pahuway ng dagkadali? Niyan na sad ni. Kay nga no ay, unsay problema? Ikaw na sad. Ako? Poong pas DOH. Gikontak ko no sila sa WHO. Nga ipamonitor ka. Actually, kamo ni Justin. Nga naman, usay problema. Gusto lang nilang makasiguro nga wa mo magdag virus gikan sa panahon nga inyong gigikanan. Unsa? Actually, ma'am, dili lang kayo silang duha i-monitor, kundi ang tibok pamilya. Uy, unsa gud ni? Pero sir, we all know nga ang virus karon nga nakakos sa pandemic bag-o lang. Ug wa sa history nga dunay virus during the 80s. Ang proper authorities ang masultihan na, ma'am. As for you, ma'am, mas maayo nga masunod unsa mo ipabuhat ninyo. Oh, Inyo ming editin? like what?
stay at home. Ano yung akong trabaho? Ang order, ma'am, you stay at home. Kamong tanan, may mga pulis nga na-assign nga mabantay ninyo. My God! Cooperate lang mo, ma'am, kung di mo gustong mapriso. Kinuho ko. My goodness! Unsa naman eh? Sige, ma'am. Sir, excuse me. Bye for now. Unsa naman siya? Unsa na itong buhaton ini? Matanggong ta din ni Skundo. Unsaon lang atong mga panginahanglan? Wait, sapang ha. Magpatabang ko sa mga kaila. Di ka ni mahimo, ay di ka ni mahimo. Ano mo ingon man sila, ana? Imbes ma-proud sila na to, imbes ila tag-i-promote internationally, mapahinuon nilang buhaton na to. Ma, chill lang, good. O si chill lang. Mo chill lang ko inihitabo, Justin? Di lang tamapin nila, Justin. Hapit na maguna ko ma-perfect ang link sa time travel. Unsa? Musibat na ta. Madun ta sa 1981. Tinuod ka, Justin. Sigurado ka? Kung mauna. O sige, muadto na ta. Ma, wa pa man mahuman. Hapit na lang. Pwes, dalia. Dalia na paghuman. V? Te? Kalaom gud adto. Nahinomdom naman sa kukuniya, te. Uy, sigurado nga naghuna-huna sab siya nimo karon. Kaha, nakasabot ko nimo. Pero unsay akong giingon nimo. Hinumdumi gyud dayon nga sa umaabot nga mga tuig, mubalik siya og magkadayon mo. Dugaya pag pinaabot na ko ana ti oy. 15 years pa. Magunsa man ko ana. Ay, padayon lang gud. Moabot ra lagi na. Muhuman ka sa pag-eskwela. Mangita kag trabaho. Sabiye lang gud ang dagan sa panahon. Unya ikaw? Unsa may mahitabo nimo? As isra ka nga ingon ana, dili mapun-an nimong edad? Unya ikaw? Unsa may mahitabo nimo? As isra ka nga ingon ana, dili mapun-an nimong edad? Ay, Diyos ko. Bisag kamay. Wa gyud mo sud sa akong hunahuna kanang butanga. Unsa man di ay tuod mahitabo nako kun dili pa ko balikon nilang Justin. Dili man gyud mahitabo nga magpabilin kong ingon ini. Sa paglabay sa mga tuig, mapun-an sab ang akong pangidaron. Ay, Diyos ko. Gibati ko kahadlok. Kanusaman kaha ko nila kuhaon. Mudungan sila kang mix sa 1998. Buhi pa kaha ko anang panahon na. My God! Kinagan sa mga polis sa ubos. Wan, mada nagyuday ni. Nganong dadun man ta? Di ba, ingon nila nga, stay at home lang ta? Nasundan og kagang ilang mga utok. Studyuhan ko no ta. Labi na ka. My God, my God. Nadlok na gid ko. Hindi ko gusto makuyog nila. Mao nalaga niya kung giingon ni mo kanya adto pa. Di na tayo binasulay. Di na magkatabang. Ma! Ma! Ang pinili mga cellphone mo, dali! Justin, nga no? Di akong cellphone. Nga naman tayo, Justin. Unya na lang pangutan na. Naku, isihin ninyo. Arabi, dali na yan! Diyan na sila! Unsa makahay sunod nga mahitabo, mga higala. Gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing sumpay ning atong sugilanun. Ikaw, ako, ikaw. Sugilanun nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Lara. Gidalit kanato sa RMN Drama.